Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kani. Maigsuon aron mahimo kitang andam sa pagsaulog niining santos nga misa. Maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, magbubuhat ug manunubo sa tao. Nagbuot ka nga ang imong pulong mahimong tao sulod sa sabakan sa babayeng kanunayng birhen. Dungga kining among mga pangamuyo, aron ang imong bugtong anak magpaambit kanamo sa iyang pagkadiyos. Human siya magpaubos aron pag-ambit sa among pagkatao. Inamong ipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buyog hariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Ngari og pamati kamo mga anak ni Jacob. Pinaagi ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway. Sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda, ito'y sa leon. Patyo niya ang iyang tukbunon, ug unya mo pauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon, manghuyatid ug unya muhigda, ug walay makapangahas pagsamok kaniya. Nagkupot siya sa harianong sitro, ug sipita niya kini sa iyang mga tiil. Hupta niya ang iyang gahom, hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niini, aron maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang katarong mo lambo sa iyang panahon, ugang himpit na kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mo lambo sa iyang panahon, ugang himpit na kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugay sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmandos siya sa imong katawhan uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos na anak uban sa panghukom. Ang katarong mo lambo sa iyang panahon, ug ang himpit nga kalinaw,
hangtod sa kahangturan. Ang kabukiran maghatag og kalinaw alang sa lungsod, ug ang kabungturan maghatag sa katarong. Panalipdan niya ang nagantos diya sa katawhan, luwason niya ang mga anak sa kabus. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang himpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mamulak sa iyang mga adlaw, ang halawom na kalinaw hangtod wala nay buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan ug gikan sa suba hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang himpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Daygon unta ang iyang ngalan hangtod sa kahangturan. Mulungtad ang iyang ngalan sa masadlaw. Diya kaniya mapanalanginan ang tanang mga kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud magsangyaw sa iyang kabulahanan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang higit na kalinaw hangtod sa kahangturan. Tanang binuhat nagadayeg sa Ginoo, nagila sa ilang agmumugna, nagasangya sa iyang alawong nga kinaadman. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala sa sinugdanan sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac. Si Isaac ang amahan ni Jacob. Si Jacob ang amahan ni Juda ug sa iyang mga igsoon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sera. Si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao'y amahan ni Esrom. Si Esrom amahan ni Aram. Si Aram mao ang amahan ni Aminadab. Si Aminadab mao'y amahan ni Naason. Si Naason amahan ni Salmon. Si Salmon mao ang amahan ni Boaz. Si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz mao'y amahan ni Obed. Si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, ug si Isay mao ang amahan ni Haring David. Si David mao ang amahan ni Solomon. Ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Roboam. Si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa. Si Asa mao ang amahan ni Hosafat. Si Hosafat mao ang amahan ni Horam. Si Horam amahan ni Uzias. Si Uzias mao'y amahan ni Hotam. Si Hotam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias mao'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hosias. Si Hosias mao'y amahan ni Jeconias ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao ang amahan ni Abiud.
Si Abiud mao ang amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao'y amahan ni Sadok. Si Sadok mao'y amahan ni Akim. Si Akim mao'y amahan ni Eliod. Si Eliod mao ang amahan ni Eleazar. Si Eleazar mao ang amahan ni Matan. Si Matan mao'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria, nga mao'y inahan ni Jesus, nga ginganlan og Mesiyas. Busa may napulog upat kakaliwatan gikan kang Abraham hangtod kang Haring David. Ug napulog upat kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita. Ug laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ulahang gabi ka natong tanan. Lahang gabi, Father. Adunay daghan kaayo nga mga ngalan nga atong nadungog, nga di na kinahanglan, nga karon dayon inyuhang mamemorya, apan usan ining daghan kaayo nga mga punto nga atong pamalandungan, gikan ining maong gitawag og genealogy o talaan sa kaliwatan, kining maong mga numero nga gihisgutan sa katapusan sa Ebanghelyo. At least di ni nato malimtan, no? Nga adunay tulo ka grupo nga 14 ang ihap sa mga kaliwatan. No nganong 14 mangyod? Kung maghisgot ag numerology, ang 14 kung bahinon sa duha, 7, duha ka 7. Sa numerology ang 7 kahimpitan. Apan nganong duha raman ka 7, 21 unta aron mahingpit gyud kay ang tulo perfect man usab. Nganong duha raman? Ang sunod nga pangutana, nganong mangyud nga 14? Nganong wa man mohimo og 9 or 11 o 7? Tungod kay kining 14, mo ni siya ang value. No, mao ni ang balor sa ngalan ni David sa Hebrew nga lingwahe. Ang ngalan ni David sa Hebrew nga pinulungan, adunay tulo lamang ka konsonant. Kaya ang pinulungan nga Hebrew, wala may original nga mga vowel points. So ang ngalan ni David, kung sumadahon ang tulo ka mga litra nga, letter D, letter W, o letter D, adunay 14. Kaya ang letter D is 4, ang letter W is 6, o ang lain nga letter D is 4. So 4 plus 6 plus 4 equals 14. Ug mao kini ang numero sa iyang ngalan. Pero labaw sa tanan, ang meaning sa iyang ngalan nga David, pinalangga. Ug mao kini ang nindot kaayo nga tan-aw nato sa pagsabot niining maong talaan, kay gikan niining maong imperfect nga pamilya. Kay duha ra gud ka 14, duha ra gud ka 7. Bisag tulo ka 14 pero duha ra ka 7. Gikan niining imperfect nga pamilya, moabot ang Mesiyas. Tanan-tanan nga mga ngalan nga gihisgutan dinha, aduna sila'y ilang kaugalingong kahuyang sa kinabuhi. Naay mga maayong hari pero naay mga sala. Ang mga babayi usab nga gimension 5 ka buok, gawas sa mahal nga Birhen Maria, aduna say daghang mga isyo. Sa lakton nga pagkasulti, ang Mesiyas o ang manluluwas gipadala sa Dios alang sa tanang katawhan, diha og pinaagi sa kasinatian o kasaysayan sa imperfection. Tungod kay ang iyang pag-anhi mao man ang pagluwas, kay kon perfecto na sila, walay kinahanglan sa manluluwas. Ug mausab ka na ang pagpahiluna nato sa atong kaugalingon. Sa matag adlaw ug sa kanunay, nga diha sa ato ang pagpaningkamot sa atong pagpuyo sa atong kinabuhi, sa ato ang tinguha nga mahimo tang tiunay sa Dios, di gyud mahimo nga walay mga pagsulay. Mao nga ang pag-abot sa Mesiyas, mao ang ato ang sukaranan ug kusog. Kay siya mismo gipadala
aron paghatag og kahingpitan sa unsay kulang, aron paghatag og kusog sa unsay adunay kahuyangan, ug paghatag og kalipay sa unsa may adunay kagul-anan ug kagubot nga masinati diha sa ilang kinabuhi ug sa atong kinabuhi usab. Mo kana nga atong timan-an pagsugod nato niining Disyembre 17 hangtod sa 24, adunay maanindot kaayo nga mga pamalandong aron atong ikapahiluna kining ato ang mga tulumanon og mga pagbasa. Karong adlaw, karong gabiuna, ato ang gipamalandungan ang kinaadman, no? O wisdom. Ug kanang kinaadman mao gayud mismo ang pagpadala sa Dios aron pagluwas sa imperpekto nga pagkatawhanon bisan pa man sa iyang kaliwatan. Ug niini apil kitang tanan aron usab sa atong padayon nga pagpanaw mahingpit ang ato ang mga tinguha, matubag ang atong mga pag-ampo ug labaw sa tanan makabaton kita sa kusog ug kaisog sa pagpadayon bisan pa man hangtod asa kita dadon sa atong pagtuo. Ug unsa ka nang maong lugara, mao mismo ang sabakan sa Dios. Amen. Mga igsoon, aduna kitay kahuyang, isip katawhan, busa ipadangat nato karon ang atong mga katuyuan ngadto sa atong langitnong Amahan. Nga diha sa iyang kaluoy ug gugma, mibuot nga kita maluwas ug makakat-on sa kamatuoran, ug busa mo ingon kita, Dios nung kinaadman, giyahe kami. Diyos nung kinaadman, giyahi kami. Nga ang mga magbalantay sa simbahan, musunod sa kabubuton sa Dios, ug mangita sa kaayuhan alang kanila, nga ubos sa ilang pag-atiman, ilabi na ang mga kabus ug ang mga walay kahimuan. Magampo kita sa Ginoo. Dios nung kinaadman, giyahe kami. Nga isip katilingban, ilhon nato ang kaayo diha sa usag-usa. Mupakita gugma ngadto sa tanan nga atong mahimamat ug likayan ang pagpanghusga ug ang pagsaway sa mga badlungon. Magampo kita sa Ginoo. Dios nung kinaadman, giyahe kami. Nga sila nga nahisalaag ug mibatig kamingaw, kahingawa ug sinalikway, makakaplag ug paglaom diha sa kaluoy ug gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dios nung kinaadman, giyahe kami. Nga ang mga masakiton, ang mga anaa sa balay, ug sila nga nanag-antos, madasig ug malig-on tungod sa ilang kahibalo sa gugma sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Dios nung kinaadman, giyahe kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Dios nung kinaadman, giyahe kami. Nga sila nga namatay, mapasaylo sa ilang mga sala, ug malinawong mapahulay dito sa langit, hangtod sa hangtod. Magampo kita sa Ginoo. Dios nung kinaadman, giyahe kami. Langit nung Amahan, ang gahom sa imong gugma, kanunay untang mo palambo kanamo. Tabangi kami, aron dili kami malingla o malinga sa kalibutanong mga kahingawa o dili kami madaog sa mga dautan. Nagaampo kami, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon Ginoo, o kagyaong ako pili makapahimuot ka
Sa'yo tangi mong ipatikan. Yutay lang kilig, ihalat mo karoon, apan kinasing kasing. Yutay lang kilig, ihalat mo karoon, apan kinasing kasing. Mga igsoon, pagampo kamo, anong kining ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan. Imoa nga mabusog kami sa panalangit nun. Pinaagi nining santos nga pagkalawat. Inamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanan nga mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdayig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos ka Ginoo, Diyos sa kadahuan. Puno ang langit o lutan sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daingon na nag-aari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kayo di kao Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining magagasa aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Nahawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon.
Nahawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa puso pagkabanhawo, kaamo na karunang kagawasan. Ikaw ang katubo sa kalibutan, ikaw ang katubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga maatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sa sugo sa atong manunubos og inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon, Amahan namo nga naa sa mga langit, balaan ang imong ngalan, moabot ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among kalapasan. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakalapas kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala. Kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos si Jesus ang Kristo. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Maana usab kani. Kita na itong timaan sa itong panaginig sunay. Nagdait na Shalom. kaninyo. Peace. Kadait. Peace. Cordero sa Diyos,
sa kalibutan. Kaloy kami, at kami sa kanila. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan katong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, dili ko angay angay nga makalawat kanimo, apan apan ipamulong ipamulong lamang lamang, nga mamaayo maayo ako. ako. Kanino, Diyos, nagahulat ako, namusulod ka sa kasing-kasing ko. Wala nagayod, ako'y ikaabot, nalain mo sa masa kaayo mo. Ikaw ang bukong nagipaabot mo, ang ugma kong kabus, inatag ko karon. Ayaw itugot ka ako mahilayo, ako sa hugod nagatuho. Kaana ikaw sa altar, sa adlaw gabi ikaw nagahulog, nadungkon ang imong pagtawag. Kanino, O Diyos, nagahulat ako, namusulod ka sa kasing-kasing ko. Wala nagayod, ako'y ikaabot, nalain ka sa masa kaayo mo. Ikaw ang bukong nagipaabot mo, ang ugma kong kabus, ginatag mo karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, uman kami mabusog sa gasang Diyos nun. Pangandoyon ta kami niini kanunay aron dinagkutan sa imong espiritu. Mudanag kami sama sa mahayag nga suga, inikabot ni Kristo imong anak, nga mao ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Inamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaag
kaninyo. Mana usab kini. Manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Halad ng santos nga misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.